Dura lang biya. Abot ako na taon na. Relax na mo diya, kaya pag-abot tani, kamay ra. Ako magplato. Isa man ka, ako magplato. Saman mo ay! Hindi maguna siya pal. Kuan ko puniton sus usa mo. Awar, kahugaw, Hindi raman ko nun. awar. Ikaw magkon mura mga kuat lang. Sayang kay pasikanton, kamay ra kayo. Sus! Ilog-ilog pagplato. Hindi nga ako kumito no. Skot sa kayo mo ba? Mobay perting kamaya, gyusik-usikan, pag yung duwa. Pareho pagudo. Nung ilog-ilog plato. Ako gamiton din ako Ako no. yung nagdala ng plato, dapat din mo ilugod. Bantog ra po day. Adok ko ni gutom ra ba kayo? Lang duk-duk mura pag nailabot sila no. Bitaw, sabi nga anihin nyo dali. Simot niya tong kantong nga inyong giluto. Magkikaon mong dami. Na! Magduwag-duwag, saan mo pakanonon rin mo pa'y naglisod mi sa budget. Asa rin yung commander, Power Ranger Red. Na, di na mo sabay ito. Itagaan mi pagkaon nga napurigit mi pagkahuman. Okay, ano, kibutangan man to niya kalikampor. Ay! Ay, bantog ra nagsakit atong mga tiyan. Mo lagi, duda yung ko ato yung kinadalas to ah. Sos, kami agi pangahon sa Power Ranger Red eh. Napay papangapangaw. Mula ba yung kaabot, kataas atong kuya. Gamay kikagamot. Yate, kinis Power Ranger Red ba? Dili ba yung katulog, basta di ko kabalos. Kung mubalos ka, sabay na lang mi sa inyo ha. Teamwork diba, teamwork. Bitaw, mas dindot ng daghan ta, para dali na to siya makitaan. Kana, ay grabe ra ba ito kaiblas. Ang pangutana, asa na to siya pangitaon ron. Tumpak, kana may wat na mo na ibalaan kisi kuya, wa may kablong asa. Ano na lang, daghan man ta, magbulag-bulag ta. Pagitaw siya, tara. Tara, kita to. Sige, sige. Bulag-bulag ta. Oh! Bulag ka amin. Ay, laaya ning mag-inusara ta oy. Saon taman nga ako mga kauban ni traidor man sa kuha. Ni kauban man kadura. Pero tay sa. Murag lain man akong paminaw. Sure ko mo balos dito sila sa kuha. Dahil si makitaan ko la dari ah. Murag nil na ko mo balhin og pisto ba. Sudak, taon, uy. Oh! Nya, nari ta sa kakawan. Wala oy, wa jud ko nakitaan dito. Asa ka to? Nga Luigi, nasa sagingan. Wasat, wa ko pinagitan dito. Asa mo to Ako mangitaon mo? nagitan dito. Nay nalibang. Asa ka to mga taon na? Grabe, lasa nila sa Ay! Power Ranger Red. Taawan yung sa babaw. Basilingkat-kat sa kahoy. Pasino? Taawan yung tarong ba? Na, wala. Wala manggodo. Wala oy, oy tao. Lan. Lasa gitu Power Ranger Red, oy. Tara, abante, abante. Wala na to sa pangitaon no. Yati, unsa maning nasa kong likod. Atay, unsa man eh. Kapuya, pangitaw ni Power Ranger Red, oy. Okay kayo. Grabe nang uhawa, wala tubig. Ilang sa mobe. Taon naman mo. Kanang dura, kanang na ako nabagaan dito sa kanal ba? Pero pagtuyok ako, wala may tao. Na, ako po choy, parehas dyan ta. Ay, yate, luka ato eh. Luka to style ninyo oy. Naman gani. Kamu ramang kedua. Asa lagi ka na ng sinilas? Tiri. Kakuya man eh. What? Power Ranger Red na. Oh, dali na masaktan ba? Naarsa sa kuya na sa kilid ba? Dire. Diri man ni nakatubang. Di ako dulong. Ay sa, hindi man na tumadakpan to si kuya. Dali ra kay nakoy. Kung sa may plano na to ani. Atong agon yung kuya. Atong ipaunin iyang sanilas. Bitaw no. Great idea. Saan man na ito napaglitag? Yati yan ha. Pulbuta. Sama na. Saan man eh? Hala. Bito. Tinait, Sa ba na ni? tinait, Ayaw mo kalimot kasi dura ko. Daghan kog mga balon, mga equipments dira. Saan niyo eh? No. Luta. Oh, buga na ni ay. Saan man eh? Atong litago ni mong kuya. Tara! Tara. Plano ba? Ako dumulok ko. Yati man eh. Uy, asa man ako itong nabili na kong chanilas eh. Disko. Style ni. Kita ka na si Power Ranger Red ron. Impas dun eh. Lah, tura, karon ka. Sure ball ko nga successful yun akong plano karon. Kaya nagkasinabot mi sa akong mga kauban. Kunya, kita po ninyo dahon diya. Ay, wala na manon mo dira. Si Power Ranger Red.
Asa naman to kung chanilas yun, oy, kalagot. Ayati, tura na yun. Luigi, kung sa man diya, doon na. Doon na kayo. Nakita na nila, nakita na. Pero isa. Bahukag tayo, oy. Nakaigit ko. Biskut ka, matang bahukag. Kalibang dito, kalibang. Wag di buot ni Mario ba? Hey, pagyan, pastar. Huy, tingnan mo diya, kung bira na mi. Matik na. Sige na, ready na kayo na nao. Nara. Naaram day ka din sa nilasa ka, ganina ako pangitan ni mo, late ka. Agay nga naman. Ay, at hindi ko sa manin yung bira na dala na inoon mi. Sakit na ba kayo? Sakit na kung tiyan, oy. Huwag may klaro, duwa ba yung gibuyan ng bise? Ikaw manggol, di mo among giko sa bira. Nadala noon mi. Sakit kayo. Palpak na to plano noon. Imbes okay na tayo. Success! Pabrinjirin! Saan mo na kami? Pagkahoy yan manggahan ni pula man. Pero kung kita ginani. Galas daw. O ba itong kalayo ron ba? Unsa man, sundan na to. Tara na. Tara. Isa ka. Kadang mo na naghilak. Uy, naunsa pa ka. Naunsa ka ba? Pabala na gud yo. Chicken pox man na. What? Nga nang muhilat man ka. Uy, lang bukay ka, di man sakit na. Ba, sakit pa. Kalas ka makatakod na. Tara. Taka naman mong chicken pack. Di pa ako may alamillas.